Kalami basta akong kape diri sa mansion. Uy, ispiso kaayo. Nagring na po ning cellphone na ni. Kinsa naman po ning sig-text. Dolph, pwede ba ka namo ma-invita diri sa festival sa among lugar? Sa naman ni, Kada adlaw na lang ni sila sig-text, sig-invite sa kuha. Tanang festival, ako jud ang gina-invite. Kaayahay ba ani ko maadtuan? Adtuan na lang jud siguro ni para maswertihan. Ay tawagan sa nako akong yaya nga naghugas og plato sa US. Yaya, iandam ako mga gamit katumamahalon nga panapton kay atong pangdalon sa Oroquieta. We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. Hala, inani da ikabibo ning dapita. Oroquieta City. Mura ako maninon ang naswertihan. Kaayahay ba? Paak, irampa be sa ilang simento. Aron maswertihan ang ilang simento. Kaswerte ba sa simento nga ako ang nalakwan? Ay, ito pabaludan. Uy, lisuda ba niyo nga steppings? Murag karon ka ko ani nakasayaw. Hi, Ma'am Alay. Musabay lang ko grandpa sa inyo ha. Paswerte ba? So, unsa may kanang mga kaabang-abang jud kay diri ma'am nga kanang lahi ra jud siya sa ubang festival. Ini lahi ni sa ubang festival. Na-miss ni mo among Inugog Festival pero sige lang. Unya mga taon niya suman, lumiyagan. Asin? Ilang halang. Hala, feel na ko diri ra na sa Oroquieta, Matilawan. Kaswerte ba nako? Ka-perfect ba? Madato juga. Gusto mo. Thank you. Gusto sa feeling nga nakita mo. Tubag. Pero grabe, like kaabang-abang juga ayo siya. First time na ako naka-visit diri sa inyong lugar ug karon na po ko nakita inani nga mga activities. Mas ni perfect ang inyong festival kay ni ani ko ni bisita ko. Unsa man sa feeling? Perfect kayo, ingabot na diri. Di ba? Langga, nganong gialsa man nimo akong lips nga murag watermelon. Tubag, ay ko katawi. Kay murag ang ako ang panga imo akong gisundog. Diyan lang. Kaswerte basta akong lips yang gialsa sa watermelon, ga pula-pula, ga pink-pink. Tanan dapat makatilaw ani. Perfect. Randolph Bio. Okay lang mga sash, murag mo jud kailangan sa atong kalibutan karon kanilang mga nasod na sash. Di lang kay
beauty queen lang ka para sa kuha, di lang kay beauty ug queen. Dapat we need peace sa atong kalibutan. Diba? Nindot ka ay. Never sleep. Marconi plays the bomba. Listen to the radio. Don't you remember? We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. A perfect rock and roll. Without you by my side. Everybody dance. Yeah, we all fantasize, but our plans going nuts. But your love ain't got it right. I wanna hear you. I'm trying to kick it. Party time, it's party time. We built this city on rock and So last day na nako karon diri sa Oroquieta City kay mo pauli nako sa ako ang mansyon. Ang maingon lang jud nako diri sa ilang syudad kay grabe sukad sa akong pag-abot, grabe ang warm welcome. Init pa sa tubig ininit. Naata sa ilang syudad pero probinsya ang feeling. Ang mga tao, grabe ang pag-abi-abi sa ako. Ilabi na sa uban pang mga bisita. Ug ang ilang grand concept parade, grabe ka colorful. First time na ko nakita gin ato nga klase sa parade nga murag pangitaon jud sa ako ang kalimutaw sa matag adlaw. This is Randolph Vibes saying, kita ang Oroquieta. The city of good life from the good face. Pak, perfect.